Istoryang Pasiyaw ni Boy Amaw. Hello guys, kumusta? Istoryang Pasiyaw ni Boy Amaw Part 4. Kini nga kong istoryang pasiyaw guys. Kining bayan ni sa kanang magminyo. Magminyo guys ba? Pagminyo sa unang panahon. Kaya pagminyo sa unang panahon, kanang bugay-bugay bitaw, naibugay ba? Nya, mo to pagpamahay niya, guys. Di pangayuan man siya bugay tulo ka kabaw. Nya, mo to hatag siya tulo ka kabaw. Nya, mo to pagkasal. Lain pagi perting dako gasto niya sa kasal. Nag-ihaw siya na tulo ka baboy, duha ka baka. Nya, ug kanding. Medyo dako-dako gyud siya gasto. Nya karon kay siyempre sa unang panahon nga di man ka lahi naman kog karon nga bisag di pa uyab wa na na ana. What the fuck? Wa na ana sa unang panahon kay kanang unya naman surrender ang babae og kanang mahuman ng kasal. Sa uyab pa sila. Wa gid siya ka ana-ana siyang uyab. Bola lang yan. Mo to pagkasal na nila guys. Pagkasal na nila, tos mo to pag muli na sa nga bisita, naginam-hinam na siya nga, mo ana-ana na siya. Asawa. Kay matawag na maging asawa. Sus karon guys. Sus mo lagi sa kadaghan sila na busy silang lang trabaho mga atiman silang mga bisita guys. Gilantan man na ang iyang asawa. Anang gabi una. Di nag-uusyaw siya ka ana-ana. Wala niya pura kay napa may musunod nga mga adlaw. Wala lang sa niya ana-ana kay gilantan man. Naluoy sa siyang asawa. Pag sunod adlaw, mo gilantan man gyapon guys. Hantong nagdagan na duha ka adlaw, tulo ka adlaw. Hantong niabot ang simana. Wa gi maayo siyang hilanat guys. Mo to iyang gida sa doktor. Karon may finding ang doktor. Yan ingom ang doktor nga iuli na lang na kay murag pildi na gina siya, di na siya magdugay ba. Mo to perti niya guula sus pagkadako na ba gina gasto. Dugay. Tulo ka kabaw nya ang pagkasal pa niya perti niya guula. Wa gi siya ka ana-ana siyang asawa. Mo to pag uli sus perti gini ang guula gyud. Sao naman lang kadako siyang gasto niya. Wa gi siya ka ana-ana bisag kausa na lang gyud. Guys nga mo to anang gabi nihukom lagi siya guys nga mamatay na magini akong asawa, ako na lagi ning ana-anaon aron maka girada ko kausa na lang kay mamatay na magini siya aron maka ana-ana ko kausa. Mo to iyang gitirahan guys, iyang giana-ana aron kay nakatuog man siya tungod sa iyang kakapoy ba nga perti niya nagana-ana. Nakatuog siya guys. Nabuntang naman, ibong siya nga. Ano naman yung nadunggan nga, nag-aringkil ng mga baso. Namin ang hugas. Kisa mo rin. Tikaw-tikaw sa kusina. Iyang gingadto. Pag-adto niya. Perting katingahan niya. Guys. Ang iyang asawa. Wala na ulian naman ang hugas na mas plato. Nya. Humanaglungag. Perti niyang hibunga. Nganong naayo? Di. Ila may istorya. Mo to ni duol sa siyang amigo na nabi siya guys nga himatyon ang iyang mga barkada na hibaw naman nga himatyon ang iyang asawa. Mo to iyang gisultian nga kanang iyang gijirjir. Ay, iyang giana-ana. What the fuck? Damn! Iyang gijirjir. Ay, iyang giana-ana. Nga naayo may noon. Tug ina siya nga amigo nga kanang ana-ana bay tambal na. Ha? Naana siya guys nga ha? Tambal na. Suspirti niyang hilaka guys. Tigil ang hilaka, hilak isang taman.
Sus, gipangutana siya sa iyang amigo, nga nung hilak man ka. Siya, sus, kay baka pa kong tambal na. Gana-ana, to na ko lula na ko, dito to mamatay, sus! Kinambal. Paano masabi?